Kulira maadjong buntag diha mga kasoy. Sa di pa tong padadyog tubag ini pangutana. Atos ang isat out ni si Richard Divino ug Cap Reggie Munira diha sa Lancaster City. Humalikon shout out diha kay Richard Divino ug Cap Reggie Munira diha sa Lancaster City. Karon atong tubagon yung pangutana ni GC Lungay. Shout out diha kay GC Lungay. Atong basahon ni ijang pangutana be. Dungsoy, kababayan, mangutana pud ko ngano man nga midaghan man ang mga third sex gender ubayot labi na sa ato ang lungsod nga wala man unta na mabuntis kay wala man sila'y mga matres tubaga pug kusoy. Matay ni pangutana ha soy. Soy matay wa na pud kamuswila ba kay wa naman pud kamuswito ine. Ako balik-balikon soy nga kinahanglan jud ta muswila para kumpleto atong swito. Paminaw soy kay kang tubagon ani imuhang pangutana. Kita man mga tao soy, mabaji man umalaki, doon na kita gitawag og katagbawan nga rin sa kalibutan. Labi na kitang mga laki soy nga sa kada adlaw baji mo itong handos-handosan, muabot jud ang panahon nga kita mapuan. Maunang laki na po itong magustuhan. Samot nagmakakita tag bunal nga kinamakan, minatay piskaya man jung tamus-tamusan. Niya pa jud kinangilaran soy. Kay lagi kita huyang naman, unja di man ta pareho anang mga baji nga dunay bilahan, kulira mo nang lubot na po atong ihanyag sa kadaghanan. 나달라 너무 졸라 기지는 나갔지만 네가